kung ato ang basahon ang balaang kasulatan, makita nato og basaran nato na ang Kristo siya magyud ang tawag ining dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mo sugot ta og sa dili St. John chapter 14 verse 6. Ug sagad ka na nga pulong mo na ginabasyan sa itong mga higala nga mga dili Katoliko pagprueba daw kuno nga kinadaw kuno kinahanglan ang simbahan. So ang pinakadako nga punto na mga higalag mga igsuon, tinuod nga ang Kristo siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, pero nagtukod biya sa iyahang kaugalingong simbahan. Diba? O niya Ephesians chapter 5 verse 23 and Colossians chapter 1 verse 18, kanang maong simbahan nga iyang gitukod sumalap ni San Pablo, mao kana ang iyang lawas ug siya mismo ang nagahatag og kinabuhi ni anang maong gitawag og lawasa. So kung ang ulo kamatuoran, naturalmente kining iyang lawas nagbitbit pud usab og kamatuoran. Manang 1 Timothy chapter 3 verse 15, ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. So buti pasabot mo na hinungdan nga diin nakakaplag ta or nakabaton tag Biblia og tradisyon ngano man kay ang pulong sa Dios kining pagtulun-an sa ato ang Ginoong Jesucristo wala man niya gitugyan sa lain, wala niya gitugyan sa ubang gitawag og mga pundok, gawas lamang sa iglesyang gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. So mo na hinungdan nga dili pwede nang soli eskriptura, dili pwede nang mag-angkon-angkon lang tinuod mi apan walay tawag anang igong gibasihan, subay sa nakasulat sa Biblia, subay sa nakasulat sa kasaysayan ug subay usab sa gitawag og walay bugto nga tawag ining koneksyon gikan pa sa gikagang Kristo hangtod sa karon nga gitawag og panahon. Kay kung ang mahitabo is mag-angkon-angkon lang ta nya watay koneksyon sa gitawag og Ginoo. So ang mahitabo magud na nahulog nga bugos ang ato ang tawag ang gituuhan, tanawan ning ubang gitawag og mga pundo karon. Puro lang angkon pero walay igong gibasihan sa ilahang pag-angkon na kanang ilang pundok tinuod. Ngano man kay musugot sila sa dili kanang maong mga pundok ka tinugod lang gitawag og tao. Wala kanang moingon sila nga nihawa sila sa simbahan Katolika kay nakakaplag na kuno sila sa gitawag kamatuoran ay but-but na. Abi ninyo nga instead of naa na sila sa sulod simbahan Katolika nga maong haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran, niadto naman hinuon sila sa pundok nga nagdala og kabakakan. Niadto naman hinuon sa mga pundok nga gitukod na og tao. Niadto naman hinuon sa mga pundok na dili pa tested ang ilahang tawag ining pundok nga makatubag yung langit o dili kay bisan ganang ilang founder. Di sila katubag ug asa nagipahimutang sa Dios ron, impierno ba to or tawag ining langit, pero ako sigurado ko na impierno to nga naman kay ang ilang mga founders instead of mutuman sa kabubuton ni Kristo, ang gihimo noon nila nakikompetensya na hinuon sila sa ato ang Ginoong Jesucristo.